Mayong adlaw kaninyong tanan. Kani nga broadcast akong kaugalingong istorya o kasinatian bahin sa dakong kaayo o gugma sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sa tanang pagsulay o mga plano nga wala natuman, nakita nako nga ang kabubuton sa Ginoo permi ang pinakamaayo o pinakaluwas. Ang kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Daghan kay gigayon sa akong kinabuhi nga nakoy kaugalingong mga plano. Mga plano nga para nako mao na untay pinakainsakto o pinakanindot. Gipangandoy nako, gipangumuyuan o gipaninguhaan nako sa tanang paagi. Apan dili di ay matuman ang tanan. Naay mga pultahan nga nasira bisan andam na kay kumusulod. Naay mga kahigayunan nga nawala bisan klaro kaayo sa akong hunahuna nga mauna ang tatto. Sa una masakit kaayo. Makapangutan ako sa Ginoo usahay. Ginoo, nganong wala man nimo itugot? Ngano man nga dili mao ang akong gusto ang matuman. Apan sa paglabay sa panahon, nasabtan nako nga dili di ay tanan nga atong gusto mo ay kaayuhan nato. Tungod sa kabuutan ug dakong gugma sa Ginoo, nangita siyang paagi nga dili matuman ang akong gusto. Kay naa di ay siya'y nakita nga dautan nga pwede untang mahitabo sa kuha. Kung gitugutan unta ko sa Ginoo nga ang tanan akong plano sa una, basin na ako karon sa sitwasyon nga mas lisod, mas sakit ug mas guba. Pero tungod sa iyang gugma, iya kong giproteksyonan bisan wala ko kasabot sa una. Karon, kung tan-aw na ko balik ang akong mga agi, makasulti ko nga ang kabubuton sa Ginoo gyud ang pinakamaayo. Bisan pa og dili dayon nato masabtan ang tanan, sa hustong panahon ipakita gyud niya nganong kinahanglan siya masunod. Daghan kay gigayon nga nalain ko kay wala natuman ang akong gusto. Apan karon lami kayo moingon, salamat Ginoo kay wala nimo itugot ang uban nakong gipangandoy. Kay pinaagi ana, iluwas ko nimo sa mga butang nga dili nako kaya. Ang Ginoo dili gyud maghatag og butang nga makadaot sa atong kinabuhi. Kung naay iyang giwala, dili na silot, kun dili proteksyon. Kung naay iyang gidelay, dili na pagbiya, kun dili pag-andam. Maong lami kaayo moingon og ipadayag nga importante kaayo nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kung siya ang nagdumala, bisan pa unsa kalisod sa dalan, safety ra gyud ta. Ug kung naihatag ang Ginoo, dili lang kay igo kun dili labaw pagyud sa atong gipangandoy ug gilauman. Salamat Ginoo sa tanan nga wala nimo itugot ug sa tanang gihatag nimo. Masaligon ko nga ang imong plano permi ang pinakanindot para sa ako.